Okay, mayang mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayang mudto Philippines, mayang mudto world, mayang mudto universe. Ana na punta mga higala, nini atong tulumanon sa kahanginan, C&A, Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga samtarong adlaw may higala. Miyerkules, pizza 4 na kini sa bulan sa Disyembre. O padayon kita sa ato ang mga pagpangalagad ni ining kamuntuhon. Aboy na may higala no. Are na kita sa atong Saint of the Day. Aboy na may higala ang atong Saint of the Day karon walay lain kung dili si Gundere sa atong listahan. Ang ato ang santo mao si San Juan sa Damascus. Abino kini mahigala si San Juan sa Damascus, usa kini siya kalig-on, usa kalig-on nga magpanalipod sa atong pagtulunan kabahin sa sacred images o kining atong mga estatwa mahigala no. So muna nga siya gyud ang nanalipod niini unya nahimo siyang usa ka eloquent speaker o miracle worker. Gani giina siya as Doctor of the Christian Arts. Ayan no. So karong adlaw atong gihinumduman ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint John of Damascus. Okay. Bueno, ari na ta mga higala sa atong CBCP News, balitang simbahan niini kamuntuhon. Bino mga kaparian ug mga magtutuo sa Archdiocese of Davao nagsaulog kagahapong adlaw sa ika-75 katuig nga anibersaryo sa pagkatukod niini. Gani si Pope Francis may paabot sa iyang dakong pahalipay sa kanila tungod sa dako nga okasyon nga ilaha nga gisaulog. Balita mga higala gikan sa Vatican, mga kaparian o mga kaobispuhan sa England ug sa Wales nipadayag sa ilahang dakong kahimangod tungod sa pagkaaproba sa first reading sa House of Commons ang kining assisted suicide or kining pagkikog na inabagan nga pagkikog. Kung pasabot nga magpatabang ka kung maghikog ka, pwede ra. Kaysa ato pa, there is no such thing as kanang assisted suicide. Pero sa ila, muna na ilahang gipaningkamutan nila pag-abot o balaod niya ingon niya. Okay. Hala no, padayon ta, ari na ta mga higala sa ato ang catechism. Abino ang atong catechism karon mga higala ko abahin gyapon kini sa kining he descended to the dead, on the third day he rose again. Nya ato ang special topic, on the third day he rose from the dead. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya gikan sa mga minatay. Abi na higala alang kanato ang pagkabanhaw ni Kristo dili pag-unsa usad gyud kini kaplano nga gipahigayon o gipahitabo. Giplano o gipahitabo. Ya, ang nagplano gid ini mao mismo ang Santissima Trinidad. Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu Santo. Nga sa ato pa si Kristo mismo Kristo mismo naapil sa pagplano niini, no, nga sa plano sa kaluwasan sa katawhan nga si Kristo mamatay, si Kristo magpasakit, magantos, mamatay ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw. Ana no? Sa inyo unsa may kuan niini, unsa man ang gitawag niini nga pagtulunan ngano man ni nga giplano man gyud, no, nga ang atong Ginoong Jesucristo, no, mamatay aron nga matud pa matagaan og kinabuhi ang pagtulunan nga ang Dios, no, ang Dios mismo maoy muluwas sa iyang katawhan. Sa ato pa si Kristo mismo may manaog gikan sa langit, nagpakatao siya aron luwason niya ang katawhan. Nga sa ato pa ang pagluwas niya pinaagi sa mga pagsakripisyo sa Dios mismo
aron nga maluwas ang katawhan. Busa kita pud mismo aron kita maluwas, nagkinahanglan usab kita nga mag-antos, muhimo kita mga pagsakripisyo alang sa atong kaluwasan. Dili automatic, no? Pwede man nga luwason ni Kristo dayon ang katawhan, wala na dagang pagpasakit, pero wala na niya. Aron masayod kita nga ang kaluwasan dili dahil nato maangkon nga sama sa kanang kinatawag nato instant or magic. Kinahanglan di ay nga ang kaluwasan sa tao mag-agad usab sa klase sa atong pagpasakit mismo alang sa atong kaluwasan. Klaro? Dato pa mismo ang Santisima Trinidad mao nagplano niini aron kita masayod kung unsa kadako kita kung unsa kadako ang gugma sa Dios alang kanato. Okay. Abi no, ari na ta manghigala sa lain nato nga mga special topic. Ari kita sa mga pangutana. Pader, sa may problema. Ari ta manghigala sa ato ang unang pangutana. Tinuod ba nga ang garbo mo'y usa ka sala nga nahilakip sa sala nga bugat or mortal sin? Tinuod ka na, no? Pride is belongs to the list of mortal sin. Nga naman, because sometimes nagtuo naman lamang yun kita nga wala na ilabot ang Diyos sa atong kinabuhi. Sample, ang mga tao nagtuo nga wala na gikatampo ang Diyos alang sa ilang kalampusan. Wala na, muna nga mahitabo, wala na sila simba-simba, mao nga ang importante na lang yun alang kanato, mao ang atong kaayuhan. No, matudpad mo nang usahan, mga lupig na lamang ta. Abi no, sa Lucas kapitulo 12 versikulo 15 sa 21, nahitabo ka na, no, nga adunay usa ka dato nga nalipay siya maayo tungod lagi kay na dato na siya maayo. Pero matud pa giingnan siya nga ayaw og pasagad sa imong kalipay kay ngano man mamatay na kaugma. Ana no, nahitabo. So muna nga sa unang sulat ni San Pedro kapitulo 5 versikulo 5, kontra sa Diyos ang mga garbuso apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. So pangutana, tinuod ba padre nga ang garbo mo'y usa ka sala nga nahilakip sa sala nga bugat? Oo, tinuod ka na. Okay. Ano lain-lain pangutana? Pader, kinahanglan ba nga hulaton nato ang bata kung madako na siya para bir nato sa bunyagan? Ang tubag ni ana, dili na. No? Remember that parents have their spiritual obligation before God. Should the child die prior to being baptized, the church, not knowing the status of his eternal soul, can only entrust him to the mercy of God. According to our belief, baptism is the foundation of all Christian life, the door that allows the Lord to make his dwelling place within and bury and bring into his mystery. O sa ato pa katungdanan gidi ay sa usa ka ginikanan nga magtan-aw gyud usab siya sa espirituhanong kalambuan sa iyang anak. So muna nga iya gyud kining pabunyagan samtang bata pa. Klaro? Last question. Last question nato mahigala. Padre, pila man gyud ang edad aron mahimong akolitos ang usa ka bata? Siguro ang puti pasabot nimo kanang unsay pasabot kulito siguro ang ato sa nga ipasabot kung unsa ang mga akolitos, no? Akolitos, they are no longer boys but men, no? Altar service siguro, age of reason, no? Sa ito pa ang natong sabton nga kanang akolitos dili na mga bata, mga dagko na, no? Kana bitang nagserve sa altar, mga akolitos. Siguro ang gipatipasabot nimo pila may edad sa bata nga pwedeng mahimong altar servers. Ang tubag niya na age of reason, no? Alang niya antong ang mga sakristan, ang mga altar boys, mao kanang gitawag nato og mga kanang mga gagmayng bata nga nagsirbi, dili na sila mga akolitos, kuana sila mga altar servers, no? Altar service, no? Ang sakristan in charge of sacristy, misa preparation, bisman, sakristan mayor. Pwede po nga altar server. Altar service nga kanang gitawag nato magsirbi gyud alang sa misa. Abi no, dinhi na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad
Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo o manalangin ka na to ang Diyos makayagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas!